Hadlok sa dalan. Oh Lord, ang dalan Lord. Lang 19 minutes na lang. Lipawa. Yay, tama na. Laka. Yay, kahit di makita. Alam mo, isa naman eh. Kalain. Dok. Saan na? Ano nakita? Nakita dalan. Sa kahasay. Laka. Uy. Buwang na. May makita. Murag sira na yung dalanan ni karon, sigurado ko sira na ni. Pwede magiyan isod. Oh Lord, Diyos ko Lord, saan naman eh. Wala na dyan kayo makita. Sa gamay na lang unta. Lang yun. So sandala na nao. Kita ni hinay-hinay kita. Kabalon sa ikon sa unahan, ay parking na sa unahan, wala kita. Bulan kita to kukuy. Kalisod. Dito na sugatan, murag isira na ginin dalana.
15 minutes na lang, laka. Wala na, wala na. Laka. Uy, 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 laka. Wala na, wala na, wala na yung dalan. Wala na kayo makita. Wala na kayo makita, monong ko. Laka, wala na yun. Wala na yun. Asa na? Wala na kayo makita dalan. Wala ka. Sumatok na daplin. Wala na. Wala na. Hinahinera ko. Wala na kayo makita. Tara.